Buat juga tuo itong dua ayod hapon yun. Ni Pacquiao. Kung ako rin pabuton, daong ni si Pacquiao ba? Grabe ginoon ang pildihan ako ginoon. 20,000 sugal ako ato. Buat juga tuo eh. Wala tadong na ako ato ko. Pagpagin na ako. Mura gipa ako dambubuan eh. Ni si Pacquiao. Mura lagi pa ako lamok. Akong kuanan mayo kay kato akong kasugal. Maningil man ito nako. Wala akong problema yun. Wala bagi ko'y kwarta. Wala lagi ko'y kwarta din taon. Kay grabe ito sali kay kung Pacquiao ko kay mudaog itong duha ayon. Basta mo nga pagdesisyon ron. Pildi yun. Wanaw ganahim kaon ka. Wanay kung nahim mong yapon ginoon. Ita. Maitag makalimuto kung di ka kuan ay kasugal oy. Kapir ba dito siya ba kining kuan kayo kining kuan kay ba kining gusto ginya manidawon yun kay siyem put kwarta pa siniguro gid iya. Pamugasay mo iya. Pamugasay mo iya. Mao gyud kabalakan ang maayo ani atok subos kay basing wari ito ba kay na problema kita ni wag kwarta rin bisag piso may pang unggoy na 5 o Pildi ra ba to siya sa sugal kahapon pa yun? Ngawa na dyan nagpakita ko. Ako lagingon ko nga, ginunitay na lang ang kwarta kay para inigada o mapildi, ihatag na yun. Pero wala di tao anong balaya. Saon ako ni Panini itong 20 mil nga iyang napildi, asar man yung taon siya. Oy. Pero kung suwayin na yung ubus-ubus, basig na ato di ari siyang mga anom di ari sa ubus. At tuon ko. Res ako diri standby kay sigurado gyud kong maningil gito. Katong akong gikapustahay gabi gyud ag hapon. Saon ang pagpatad ani nga o pagtahan ani nga war bagi kwarta in taon. Grabe ginaw di ko kadawat yung apildi to kung di ko kadawat apildi sa Pacquiao. Di ko kuangyo mutahan bahala na. Grabe punuga sa naong di kung mag-inipanay og bunog mas daghan pag bunog si ugas oy angay pus naong ato nga murag tugas. Grabe ba yung kuana ako ito mo yung abro grabe ito ay murag ning lubot sa kaldiro oy gabak. Grabe siya ata ning ugas salig oy panablahay kig naong kaon si kumong Pacquiao eh. Happy gitu no, di bara ko murag kainom mo kining kilo ba sa ilagga ba. Pildi ba to sa Kalmia ya. Kalmia be koptan by 20,000. Yung sao pildi man ta. Way di kay likay. Hala to siya mamuti to buhog paningil oy. Grabe na yung pildiha gyud. Manay ari resita dire. Di kita magpuy kumpiyansa kay puyo-puyo tagbalay ron dako kay kwarta pildi siguro gyud. Grabe ning kuanay hoy katuo gyud. Uy pre Oy unsa man ka di ari pre maam lagi ka diri lagi. Grabe ni mo may palimaho no abot di ka diri no 20 mil na good nang istoryahan nato pre. May di juga mabayad sa kuana pre pastila na pre. Di ko mabayad ginoon kay nganong mabayad mo ko kung mag-inipanay bunog grabe nagkanag bunog to si ugas muragi napakas sa bubuan mapo ka naluoy ni sa akong manok nga napareha nagnaong sa avatar. Unya karon akong pusta nga napildi man ta ka ngano man ka nagbayad be.
Oh. Dagan-dagan pa kawa pa'y taon ato inyong balay. Ato si Ugas. Ngayon ito mahimong avatar kay anaw na pa'y naw ito sa taas kayo. Kung naato sa planeta, kuan man to, alien? Ah, daghana sa dagpanaway, oy. Alangan. Kana usahon na lang natong istorya, bayarin ako atong 20 mil nga napilde. Para wa ang pag unsaon pa na ni magpasaw panaway na si Ugas. Basta ko maningil lang ko sa kuang 20 mil. Basta, di ko makadawat yun, napildi si Pacquiao yun. Di ko kadawat yun. So, kana imuhang mga pamaagi nga kalihukan nga di jud ka mobayad ng 20 mil nga imong napildi. Unta ato nang tug istoryahan nga giana ko. Daon tag kwarta para ipildi diretso. Ikaw diretso man kag uli. Wa pagani ko kaginhawa kay napildi nakadaog gani ko perti na kong lipaya uni ikaw dagan-dagan man lagi kog uli. Oh, kisa may ganahan mo na mutan tiwas ug tan-aw nga napildi na imuha. Pero ang ana Wang ko ganahe man yapon. para impastaan ni kung unsay nahitabo sa inyong manok. Ingon ato mo pagdi kag pagkuan. Oh, kalain ni mo gud musuko man ka. Ay paginana. 20 Oy. gud na. Ya, kung maginipanay tag bunog, rag ugas oy mura ganing napakag tambubuan usa ka sako. Grabe na ang ugas oy. Wa gyud gali mao gyud. Mura ganing nataurag sungay, natugkag sungay diri ba? Ang nindot ana, pareha ta tika ato imong manok na si Pacquiao. Kalain ni mo. Mura Oh, marami ni kinumo ni kalain, musuko man. Ugas, oh.